sa pangutana ni Jesus, kinsa man ako? Si Pedro lamang ang nangahas pagtubag, pinaagi siyang kaugalingong pagsabot. Tungod kay ang tubag sa ubang mga tinunan, gikan man sa ilang nadungog sa laing mga tao. Muna nga si Pedro lamang ang anaay kay isog sa pag-ingon, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Pero taliwala nining maong proklamasyon ni Pedro, taliwala niya nang iyahang maong kahibalo o pagtuo nga si Jesus mao ang Mesiyas. Later on in his life, atuang mabasa o kita na sayon, nagilimod gihapon ni Pedro si Jesus sa makatulo. Ang usahay ingunani usab kita diha sa tuang pagtuo. Bisan pa man, mituo kita nga ang Dios mahigugmaon, ang Dios maluluyon, ang Dios maghatag kanato sa tuang panginahanglanon. Pero kung mabot na gani ang mga problema, mabot na ang kalistanan, usahay kita pod una po'y mulimod ngadto sa Dios. Sa pipila kahigayon kita mitalikod sa Dios. Sa pipila kahigayon kita miduha-duha sa Dios sama kang Pedro. Pero what saves Peter from this disgrace? Tungod kay iyahamang giangkon ang iyahang kasalanan, ug nangayo man siya ug kapasayloan ngadto kang Jesus sa dihang nabanhaw kini. Ug ang Ginoo usab in turn, wala nagtan-aw sa kapakyasan ni Pedro sa iyang paglimod ngadto kang Kristo, pero gani mipadayon ug pagsalig man kaniya, mo nang nanahimo siyang usa sa mga pundasyon dining atuang simbahan. In the same way, mga igsuon, unta, we take this opportunity as we celebrate Lent sa pagtanaw usab sa tuang mga kapakyasan ug maantigo pod unta kita nga mangayo ug kapasayloan niini. Tungod kay kung atuang tanaw ng atuang kinabuhi, usahay kita ramay kapuyan ug pagpangayo ug pasaylo ngadto sa Dios. Usahay kita ray mahadlok sa pagpangumpisal nganha sa tuang mga kasalanan. Pero in fact, the fact is, ang Dios kanunay anda mo pasaylo kanato. Ang Dios kanunay naghatag sa iyang paghigugma ug kapasayloan ngadto kanato. Pero kita ra usahay mo'y nagdumili pagdawat niini. Atuo ang tangkanunay nga hinumduman, bisan sa mga panahon nga mahutdan kitag pagsalig sa tuang kaugalingon, bisan sa mga panahon nga mahutdan kitag paghigugma gani sa tuang kaugalingon, ang Dios kanunay nga nahigugma ug ang Dios kanunay nga nagsalig kanato. Nga sama kang Pedro, taliwala sa iyang kapakyasan, ang Dios misalig ug naghimo kaniya nga usa sa mga pundasyon sa tuang simbahan. Unta, padayon kita nga musalig ug mutuo nini maong paghigugma ug kaluoy sa Dios. Ug unta, andam kita sa pagdawat sa iyang kapasayloan tungod kay sa kanunay siya andam usab mudawat kanato.